ginayungan. Kaupay daw hini ay ahay, hini pagkitan. Nay muksula inihan paguran, dito halawaan. Agitaw, upodhan paguran, ang kwarta nga ginsabrag ni congressman. Hala na itsahi pangan pamurota, kundiri mata mo silhigaw, gihapa ang gala. Kay damo pa didit masunod nga magkukurat sa pastilan. Bisan pa umuran ay pagalang kay papayungan. Kay damo pa didit masunod nga magkukurat sa pastilan. Bisan pa umuran ay pagalang kay papayungan. Permiha ngan sunod-sunora, kay banging mahulo si kapitan ug himayura. Pangaila itira pagsayaw ug pamustura ay ahay, kay basi ganahan pahira itira paggala. Hala na itsahi pangan pamurota, kundiri mata mo silhigaw, gihapaan gala. Kay damo pa didit masunod nga magkukurat sa pastilan. Bisan pa umuran ay